Sa Amahan, sa Anak, Espiritu Santo. Amen. O Birhen Maria, iampo mo kami sa mga panulay, panabangan mo kami. Abi, Abi, Abi Maria, Abi, Abi, Abi Maria. Mituon sa dagat, danagan mo kami sa oras nga ikamatay, tabangan mo kami. Abi, Abi, Abi Maria, Abi, Abi, Abi Maria. Maria, kanimo mudangop man kami sa buntag, sa udto, sa hapon ug sa gabi. Abi, Abi, Abi Maria, Abi, Abi, Abi Maria. Mituo ako sa Diyos nga Amahan, Makagagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Mituo ako sa iyang Anak nga bugtong si Jesu Kristo, Ginoo nato. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo. Natawo gikan ni Maria nga ulay, nag-adto sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, miadto sa nangamatay, sa katulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Diyos, Amahan, Makagagahom sa tanan. Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Mituo ako sa Espiritu Santo, sa Santos ug Katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos ug kapasayloan sa mga sala, ug sa pagkabanhaw sa lawas, sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon imong ngalan. Moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo sa matag adlaw ihatag kanamo karon. Pasayloa kami sa among mga sala, Ingon pagsaylo kami sa nasala kanamo, ug dili kami tulayan sa panulay, kundi sa kasamaan. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, iampo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Diyos, ihapon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Amen. Himaya sa Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Maingon sa Sinugdan kami sa mga kalilaway katapusan. Ihalad nato ang mga misteryo sa kasakit, ipahinungod nato ang pagdayeg, pasalamat sa atong Ginoo sa mga grasya ug panalangin niya gibubo dinhi kanato ug atong pangayon kaniya ang kapasayloan sa atong mga sala. Ihalad usab nato alang sa panalipod nga unta panalipdan kita batok sa COVID-19, panalipdan ang tibuok kalibutan, nga atong nasod sa Pilipinas, ang atong parokya sa Clarin, ang atong katilingban sa Enhanced Kanunay Panabang sa Panaydyon, ug ang atong tibuok pamilya. Ug hinaot nga iyang ibubo kanato ang iyang panalangin, ihatag niyang kabasko, kapiskay, kadasig sa atong mga panglawas, maayong panghuna-una. Ug alang usab sa mga tao nga nagtabang, nagpaambit sa ilang mga grasya dinhi kanato nga bubuan pa sila og daghan pang mga grasya ug panalangin. Ang unang misteryo sa kasakit. Ang unang misteryo sa kasakit, ang pag-ampo sa atong Ginoo sa tanaman sa Gethsemane. Amahan namo na sa langit, pagdiri kaming ngalan, moabot imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta mahimo sa langit. Ang Kalan namo sa tag-adlaw, ihatag kanamo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa panugayan, moalos kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ihapon kami Makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, Ihapon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ihapon kami Makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina Sa Diyos, ihapon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ihapon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ihapon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina Ina sa Diyos, ihapon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ihapon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Santa Maria, Ina sa Diyos, ihapon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ka sa babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo na si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ihapon kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Aming sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan na walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dala ang tanang kalaw sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong nakinahanglan kaayo sa imong kaluoy panabang. Ang ikatulo nga misteryo, ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, ang Kasakit. Ang pagait ug paghampak sa atong Manunubos. Amahan Among nasa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanami Gingharian, matuman ang pagbuot dinhi sa yuta ingon sa langit. Santa Maria, ang kalan namo sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Ug pasayloa kami sa among mga sala. Ingon gapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugyan sa panulahin alos sa kami sa kadawtonon. Himaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya Ka Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya ka, Maria, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya Maria, ka Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Maghimaya Maria, ka Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Maya Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasala, karon sa oras sa among kamatay. Amen. Himaya. Sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami sa among mga sala, luwasa kami sa karahay sa impyerno. Dala ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na katong kinahanglan kaayo sa kaluoy panako. Ang kaulo nga misteryo sa kasakit, ang pagpurong-purong sa atong Ginoo sa purong-purong nga tunokon. Ama namon nasa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanamo ang gingharian. Matuman pagbuot dinhi sa yuta ingon sa langit. Ang kalan-on namon sa matag adlaw ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili mo kami itugyan sa panulay, hinuno sa kami sa kadawatan. Himaya ka, Maria, nga puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Himaya ka, Maria, nga puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan Sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Himaya ka, Maria, nga puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Himaya ka, Maria, nga puno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, Karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo Iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa Sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Karon sa gihapon ug sa mga abigan walay katapusan. O Jesus ko, pasayloa kami Sa among mga sala, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Dala ang tanang kalag sa purgatorio ngadto sa langit, labi na kung kinahanglan kay kaluoy kanimo. Adlaw, adlaw, Ka Maria, ang pagday katawhan ta uban sa Arkanghel Gabriel, abi maghimaya ka, Inahan sa Manunubos, puno ka sa grasya, kami dinhi, o luwasa sa kadautan sa sala. Hingpit man ang imong gugma kang Jesus nga Diyos ta. Ug tudloi ang katawhan sa katamis ning gugma. Inahan sa Manunubos, puno ka sa grasya, kami dinhi, o luwasa sa kadautan sa sala. Ang ikaupat na misteryo sa kasakit, ang pagpas-an sa krus sa atong Ginoo. Amahan amon sa langit, pagdayon ang ngalan, moabot ang imong gingharian, matuman ang Pagbuhat dinhi sa yuta mahimo sa langit. Ang kalan namon sa matag adlaw ihatag kanamo karon adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, ug dili mo kami tugian sa panuluy, hinuno luwasa kami sa kadautan. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya Ka Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa iyang mga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka. Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, blaan ang bunga sa iyang mga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka. Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, blaan ang bunga sa iyang mga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, blaan ang bunga sa iyang mga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka, Maria, Napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, blaan ang bunga sa iyang mga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya ka. Maria, napuno sa grasya, ang Ginoo na kanimo. Blaan ka sa mga babaeng tanan, blaan ang bunga sa iyang mga si Jesus. Maya Santa Maria, Inahan sa Diyos, igampo mo kami makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Maghimaya sa Amahan, sa Anak, Sa Espiritu Santo. Maayon sa sinugdan, karon sa gihapon ug sa makatuigan nga walay katapusan. Jesus ko, Pasayloa kami sa among mga sala, Luwasa kami sa late sa imperno. Dala ang tanang kalag sa pagkaimat sa langit, labi na katong nagkadayo panabang. Ang ikalabang misteryo sa kasakit, ang paglansang o pagkamatay sa krus sa atong Ginoo. Amahan namo nga naa sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanamong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ihatag kanamo karong adlaw. Pasayloa kami sa among mga sala, ingon nagapasaylo kami sa mga sala kanamo. Ug dili mo kami itugian sa paglaom, luwasa kami. Maghimaya ka, Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, blaan ikaw sa mga babae nga tanan ug blaan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, blaan ikaw sa mga babae nga tanan ug blaan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, blaan ikaw sa mga babae nga tanan ug blaan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, blaan ikaw sa mga babae nga tanan, blaan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, blaan ikaw sa mga babae nga tanan ug blaan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, blaan ikaw sa mga babae nga tanan ug blaan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, blaan ikaw sa mga babae nga tanan ug blaan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, blaan ikaw sa mga babae nga tanan ug blaan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, blaan ikaw sa mga babae nga tanan ug blaan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, blaan ikaw sa mga babae nga tanan ug blaan ang bunga sa tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo mo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayon. Himaya sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Dahil sa gihapon sa makatuigan walay katapusan. Jesus ko, pasayloa kami sa among sala. Luwasa kami sa kalay Sa imperno, dala ang kalag sa paglainit ko sa langit. Kaya kulay panabang. Natapos na ang mga misteryo nga gihalad ug hidayik kanimo. Ikaw ra gayud, Rayna nga putli, hinaot imong kaluy-an karon ug hangtod hangtod sa gihapon. Himaya. Maghimaya ka, Rayna, inahan sa kaluoy, kinabuhi, kinatamis, ikaw ang Ginoo manang. Maghimaya ka, nagasampit kami kanimo, mga giningnang anak ni Eva. Nagapawpaw kami, nagasubo, nagilak, diningulog sa nga lugar. Danang magalampo, ilingi mo kanamo kaning mata nga maluluy-on. Tapos ang kinabuhi dinhi, ipakita mo kanamo ang bulahan nga bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Umaangkop o maluluy-on, matamis, Birhen Maria. Iampo kami sa tanan sa Dios. Mahimo kami tapos sa masad ni Kristo. Litanya sa mga birhen, Ginoo. Kaluoy kami. Kristo, Kaluoy kami. Ginoo, Kaluoy kami. Kristo, Dungga kami. Kristo, Pamatiya kami. Diyos Amahan sa langit, Kaluoy kami. Diyos Anak nubos kalibutan, Kaluoy kami. Diyos Espiritu Santo, Kaluoy kami. Santa Trinidad Diyos nga usa, Kaluoy kami. Santa Maria, Igampo mo kami. Santa Inahan sa Diyos, Igampo mo kami. Santa nga Birhen sa mga birhen, Igampo mo kami. Inahan ni Kristo, Igampo mo kami. Inahan sa grasya sa Diyos, Igampo mo kami. Inahan nga putli, Igampo mo kami. Inahan nga walay labti, Igampo mo kami. Inahan nga sala walang bulit, Igampo mo kami. Inahan nga buotan, Igampo mo kami. Inahan nga takos daygon, Igampo mo kami. Inahan sa kaniyang panabang, Igampo mo kami. Inahan sa magbubuhat, Igampo mo kami. Inahan sa maluluwas, Igampo mo kami. Inahan sa manunubos, Igampo mo kami. Birhen sa kalang mulayngon, Igampo mo kami. Birhen nga gitahod namo, Igampo mo kami. Birhen kan sa galiganan gawit namo, Igampo mo kami. Birhen nga gamhanan, Igampo mo kami. Birhen nga maluluy-on, Igampo mo kami. Salamin sa katarungan, Igampo mo kami. Lingkuranan sa kinadman, Igampo mo kami. Hinungdan sa mga kalipay, Igampo mo kami. Kalis sa espirituhanon, Igampo kami. Kalis sa kadungganan, Igampo kami. Bulong kalis paghalad, Igampo mo kami. Lingkuranan sa kinadman, Igampo kami. Hinungdan sa mga kalipay, Igampo kami. Kalis sa espirituhanon, Igampo kami. Kalis sa kadungganan, Igampo mo kami. Bubulong kalis sa paghalad, Igampo mo kami. Rosa ang dili matukid, Igampo mo kami. Natawan ni David, Igampo mo kami. Natawan nga garing, Igampo mo kami. Balay nga bulawan, Igampo mo kami. Arka sa kasabutan, Igampo mo kami. Dangaan sa langit, Igampo mo kami. Bituon sa kabuntagon, Igampo mo kami. Kayuan sa mga masakiton, Igampo mo kami. Dalampanan sa mga makasasala, Igampo mo kami. Maglilipay sa mga nagsubo, Igampo mo kami. Hinabang sa mga Kristiyanos, Igampo mo kami. Rayna sa mga Angeles, Igampo mo kami. Rayna sa mga Patriarka, Igampo mo kami. Rayna sa mga Propeta, Igampo mo kami. Rayna sa mga Apostoles, Igampo mo kami. Rayna sa mga Martires, Igampo mo kami. Rayna sa mga Pisores, Igampo mo kami. Rayna sa mga Birhen, Igampo mo kami. Rayna sa mga Santos, Igampo mo kami. Rayna gipanangkon nga walay sala ang panulundon, Igampo mo kami. Rayna gipanangkon sa langit, Igampo mo kami. Rayna Santos yamot nga Rosary, Igampo mo kami. Rayna sa pamilya, Igampo mo kami. Rayna sa kalinaw. Igampo mo kami. Kordero sa Diyos, nawagtang sa mga sala sa kalibutan. Pasayloa kami, Ginoo, kay ako nakasala. Kordero sa Diyos, nawagtang sa mga sala sa kalibutan. Dungga kami, Ginoo, ingon nga anak sa Diyos. Kordero sa Diyos, nawagtang sa mga sala sa kalibutan. Kaluoy kami, Ginoo. Iampo kami, Santa Ina sa Diyos. Aron mahimo kami dakol sa mga saad ni Kristo. Magampo kita. O Diyos, kang sa anak kabugtong namatay nabanhaw pag-usab, Nagadangat alang kanamo sa maganti sa tunay kinabuhi. Pinaagi sa iyang kinabuhi, kamatayan, pagkabanhaw. Pinaagi sa mga misteryo dinhi Santos Yamot nga Rosario. Sa mahal nga Birhen Maria, nagmaawat namo ang badawat inyong ginasaan. Tungod sa mga Hesus Kristo nga among Ginoo. Amen. Pagampo sa panalipod. Sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Ginoong Hesus, naghangyo ako kanimo sa pagpanalipod sa akong pamilya, sa tibok namong pamilya, sa mga Legion, Juanico, Pakatan, Sumalpong, Mihurada, Maala, Kwarisma, Duko, sa tibok namong pamilya ni Jeremias. Si Jeremy Ken, G. Markin, John Kenneth, John Kairis, Julian Carmel, ug Jude Kyle. Gikan sa mga kasakitan, gikan sa tanang mga sakit, ug gikan sa mga katalagman ug aksidente, kung may usa man kanamo nga gitunglo, gidaot ug gipanghimaraot, akong ideklara nga kining maong mga tunglo, pagpangdaot ug pagpanghimaraot dili mo epekto ug mawad-an ang pili sa ngalan ni Hesukristo kung adunay si bisan kinsa daotang espiritu nga gipadala batok kanamo, gimanduan ko kamo sa pagbiya kanamo sa ngalan ni Hesukristo ug gipadala ko kamo ngadto kang Hesus aron siya ang mopahamtang kaninyo subay sa iyang kabubut-on. Karon, Ginoo, naghangyo ako kaninyo nga ipadala mo ang imong balaang mga anghel sa pagbantay ug pagpanalipod kanamong tanan. Amen. Ginoong Hesus, hugasi ako pinaagi sa imong bilinhong dugo, sukad sa tumoy sa akong buhok hangtod sa lapalapan sa akong mga tiil. Hinloy ako, Ginoo, gikan sa tanang epekto o hinungdan sa akong mga sala. Kuhaa gikan kanako ang tanang sakit sa kalag ug lawas nga tinubdan sa akong mga sala. Diyos, among Amahan, sa ngalan ni Jesus ug sa gahom sa Espiritu Santo, ipadagayday ang imong makaalam nga gugma sukad sa akong kasing-kasing ug hunahuna hangtod sa akong mga pagbati, igpabati ug sa tibuok kong lawas. Pun-a ako sa imong kahayag, kalipay, kadait, paghigugma, kusog, kapiskay sa espiritu, kalag ug lawas, kauswag ug kalampusan. Ipaluwas diri kanako ang imong mga grasya ug karisma aron ako makakita sa imong mga panan-awon ug makadungog sa imong mga pagdayeg. Itanom sa akong kasing-kasing ang imong pulong diha sa Biblia, diha sa kinabuhi ni Hesukristo ug diha sa pagsaksi sa imong simbahan, Ginoo, nga ako mahimong imong sandurot nga higala. Ayaw pakyasa ang akong mga pag-ampo. Isalig ug gihalad ko kanimo ang tibuok kong kaugalingon, ang tanan kong mga kabtangan ug katigayunan ug ang tanan kong binuhatan. Pinaagi sa putling kasing-kasing ni Maria Santissima ug diha sa Santos Uyamo nga kasing-kasing ni Jesus aron ako magsaksi alang sa imong mahimayaong gugma. Ayuha ang tanan kong balatian ug sakit. Ibubo ang imong mga panalangin ug ayaw pakyasa ang pagtubag sa akong mga panginahanglan. Amen. Salamat, Ginoong Diyos, Amahan, Anak ug Espiritu Santo, kay masaligon akong nagtuo nga ako nang naangkon ang akong gipangayo nga kaaliman, pang-espirituhanon, pangkalagnon ug panglawas. Ingon man ang kaaliman sa pang-ekonomiya ug ang tubag o kasulbaran sa akong mga suliran. Angayan gayud ikaw sa akong pagdayeg, paghimaya. Amen. Ikaw ang Diyos, nagdayeg kami kanimo. Ikaw ang Ginoo, nagsangyaw kami kanimo. Ikaw ang walay katapusang Amahan, ang tanang kabuhatan nagsimba kanimo. Ang tanang mga kerubin ug mga serapines nag-awit sa walay hunong nga pagdayeg. Santo, Santo, Santos, Ginoo, Diyos sa gahom ug himaya, langit ug yuta napuno sa imong himaya. Ang mahimayaong panag-uban sa mga apostoles nagdayeg kanimo. Ang halangdon nga panagsandurot sa mga propeta nagdayeg kanimo. Tibuok kalibutan, ang Santa Iglesia nagsangyaw kanimo. Amahan, sa katingalahan ug walay gapos, imong tinuod ug bugtong Anak, takos sa tanang pagsimba, ug ang Balaang Espiritu, tigpataliwala ug giya. Ikaw, Kristo, ang Hari sa himaya, ang walay kinutubang Anak sa Amahan, sa dihang nahimo kang tawo. Aron paghatag kanamo kagawasan, wala nimo tamaya ang taguakan sa Birhen. Imong gibuntog ang kalala sa kamatayon ug giablihan ang gingharian sa langit sa tanang mga matuohon. Naglingkod ka sa tuong kamot sa Amahan sa himaya. Nagtuo kami nga ikaw mobalik pag-usab ug aron paghukom kanamo. Ali na, Ginoo, ug tabangi ang imong katawhan nga gipalit mo sa presyo sa imong kaugalingong bilihong dugo, ug dad-a kami uban sa imong mga santos ngadto sa walay katapusang himaya. Amen. Pagampo ngadto kang San Miguel. San Miguel Arcangel, tabangi kami sa panggubatan. Panalikdi kami batok sa mga panlimbong pagsulay sa yawa. Mapausanon kami, naghangyo kami. O prinsipe sa mga kasundaluhan sa langit, nga pinaagi sa gahom sa Dios, imong ibanlot sa impyerno sa Satanas, uban sa iyang daotang mga espiritu, naglibot-libot sa kalibutan, aron pagpukan sa among mga kalag. Amen. Ihalad nato sa Kamay namo, sa Kamay ni Maria, sa Kamay Samahan, pahinungod nato sa balaan nga Santisima Trinidad, ang Diyos Amahan, Anak, Espiritu Santo, sa atong patron, Señor Santo Niño, ang Batang Jesus, ang Diyos nato sa kaluoy nga nagpakamatay sa krus, sa balaan nga banay ni Jesus, Maria o Jose, nga sa kanunay, anaa sila mag-uban kanato, dili kita nila pasagdan, bubuan kita sa daghang grasya o panalangin o panalipdan kita batok sa COVID-19 o panalipdan niya ang tibuok kalibutan ug ang tanang katawhan sa atong tibuok nasod sa Pilipinas, sa atong parokya ni Señor Santo Niño sa Clarin, sa atong katilingban sa Inahan sa Kanunayng Panabang sa Panajot ug sa atong tibuok pamilya. Amahan namo na sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta ingon sa langit. Ano sa matagal gingharian kanamo karon. Laom sa ilo kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, dili kami itugyan sa panulay, hinuno alo sa kami sa kadautan. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Dios, iampo kami makasasala, karon sa oras sa among kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan karon sa gyapon sa mga katigan walay katapusan. Ihalad nato sa Kamay namo, sa Kamay ka Maria, sa kay Samahan, pahinungod nato sa atong mga santos nga debosyon, nga tabangan ta nila, dad-on nila atong mga pag-ampo, atong mga pangayo ngadto sa labing makagagahom nga Dios. Tabangi ninyo kami. San Judas Tadeo, San Antonio de Padua, San Antonio Claret, San Martin de Porres, San Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, San John Baptist de la Salle, San Francisco de Assisi, San Vicente, San Roque, San Isidro Labrador, San Nicolas, San Mateo, San Agustin, uban sa tanang mga angeles, mga santos, mga kalagtanan sa langit, tabangi ninyo, iampo ninyo kami. Ama namo na sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Pagpasaylo kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa kasala kanamo. Dili kami itugyan sa panulay, sa kadautan. Maghimaya ka, Maria, nga puno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babae nga tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan sa Diyos, iampo kami kasala. Karon sa oras sa aming kamatayan. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sinugdan sa gihapon sa katigan, way katapusan. Ihalad nato sa Kamay namo, tulo ka maghimaya ka Maria, sa kay maisamahan. Pahinungod nato sa atong mahal nga Birhen Maria, atong Inahan sa Kanunayng Panabang, Birhen sa Kota, Birhen sa Lourdes, Birhen sa Immaculada Concepcion, Birhen sa Fatima, Birhen sa Santos Iyamot nga Rosario, Birhen sa Medalya Milagrosa, Birhen atong Inahan Makatulong Dalaygon, Reyna of sa Schoenstatt, Birhen sa Simala, Birhen sa Dolorosa, Birhen sa De La Paz, Birhen sa Candelaria, Birhen sa Ridla, Birhen sa Mediatrix. Mahal nga Birhen Maria, among Inahan, ayaw kami pasagdi, tabangi kami, ubani kami sa kanunay, panalipdi kami. Amahan namo na sa langit, pagdaygon imong ngalan, moabot kanamo imong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalan namo Sa matagal hatag kanamo karon pasaylo kami sa mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa kasala kanamo. Dili mo kami tugian sa panalay, hinuno sa dautan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ampo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ampo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayan. Amen. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo, bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ampo kaming makasasala, karon sa oras sa among kamatayan. Amen. Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sa Sa gihapon sa mga pila na way katapusan. Ihalad nato sa kaanganahan, sa kamugmok ka, Maria, sa kang maisamahan. Pahinungod nato alang sa tanang mga kalag sa purgatorio, sa mga kalag nga wala ni naghandom kanila, labi na gid alang sa kalag ni Juanito, Elena, Ramona, Fortunato, Lolita, Lucina, Petronio, Alejandra, Artemia, Melanio, Pastor Catalina, Angel Valerie, Crescencio, William, Miguel, Romano, Rito, Alberto, Virgilio, Gerodina, Agustin, Primitiba, Eusebio, Protasio, Josefa, Jose, Francisco Bautista, Ricardo, Felix, Virginia, Norige, Alodia, Agustin, Arcelia, Junicia, Brother Benildo, Feliciano, Rogelio, Donata, Edith, Ireneo, Anita, Norma, Jesus Dosado, o sa tanang mga kalag nga nabiktima sa COVID-19, ug sa mga kalag nga wala ni naghandom kanila, sa mga kalag nga nagbuhat kanang kaayuhan sa buhi pa sila dinhi sa kalibutan. Pahulay nga dayon ihatag mo kanila, o Ginoo. Mga kay pagpanaw na kanina hangtod sa kansuran. Mga kalag nga tanan sa langit, haloy mo namo, iampo sa ninyo kami. Ama namo nga nasa langit, pagdayeg imong ngalan, moabot kanamong gingharian, matuman imong pagbuot dinhi sa yuta, maingon sa langit. Sa matag adlaw ihatag kanamo karon law ug pasayloa kami sa mga sala. Dili kami tugian sa panalay, hinunoa sa dautan. Maghimaya ka, Maria, napuno ka sa grasya, ang Ginoo naa kanimo. Bulahan ka sa mga babaeng tanan, bulahan ang bunga sa tiyan mo si Jesus. Santa Maria, Ina sa Diyos, ampo kami makasala, karon sa oras sa Himaya sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Maingon sa gihapon sa mga pila nga way katapusan. Ang mga kalag sa tanan nga matuohon nga nangamatay, kahatagan ng tao pahulay nga dayon sa Dios nga maluluyon. Amen. Maghimaya ka, Maria, anak sa Dios nga Amahan. Maghimaya ka, Maria, inahan sa Dios nga Anak. Maghimaya ka, Maria, esposa sa Espiritu Santo, Dios nun nga puloy-anan sa mahal nga Trinidad. Amen. Santo Dios, Santo Fuerte, Santo Immortal, sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Dios, Santo Fuerte, Santo Immortal, sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Santo Dios, Santo Fuerte, Santo Immortal, sa kami Ginoo sa mga kadautan nga tanan. Diyos ko, akong Diyos, gikan sa pagbanagbanag ako nagulagad sa imong ngalan. Alleluia, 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 Amen, Jesus. Sa ngalan sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. O Maria, Reyna sa Pilipinas, panalipdi kami sa mga katalagman. Abaka kami ngadto sa Manluluwas, si Kristo nga anak mo, ug ang among kaluwasan. Paminawa kini among mga pag-ampo nga gikan gayud sa kasing-kasing namo. Mga pagtuo, panghibasog ug pangayo po, luwasa kami sa dayon kasubok. O Maria, Reyna sa Pilipinas, Sa Ngalan sa Ngalan sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. Maayong gabi eh. Gabi po. Niya po na mo.